ah, ang may buntag diha mga kadudong, mga kainday, kamanoy, kamanang, naana sa punta ning gitawag nga atong isgutan may ito kanin. Sige og panaot ining gitawag ng mga pastor o kining giingon nila nga ang mga pastor daw wala daw kuno tagay ug katungod nga mangayo daw kuno sa gitawag nga kapulo o niya giingon nila nga wala tagay sa Dios ug katungod nga manguligta og ikapulo o halad. Kay mao man ginipirmi nilang ibanat ngadto sa mga pastor nga kuno walay katungod nga mo pangulikta aning gitawag nga tithes. Mga kadudong, mga kainday, manoy manang, ako dili ko pastor pero I was only depend what the word says and it simplify that the truth is ang pulong sa Diyos kung imong tanawon. Ang pulong sa Diyos kung imong tanawon sa Old Testament, ang mga pastor nga di ilang gidaot nga kuno mga iro, nga mga gutom, mga wa kuno'y kabusugan, kung imong tanawon ang Old Testament, dili man existing ang pastor diha. Kung imong tanawon ang pastor diha, mura na siya og gisusama sa gitawag nga mga magbalantay sa kaniro or mga pastol. So kung imong tan-awon ng pastor sa Old Testament, dili existing ang gitawag nga mga pastor sa unang panahon sa Old Testament. Tungod kay gipasabot diha ang mga pastor o pastol o magbalantay sa karnero sa Old Testament, mauna ang gipasabot sa Bible kung imong tan-awon sa Old Testament nga mga karnero ang gibantayan. Dili naghisgot diha nga mga katawhan. So kung imong tan-awon sa Old Testament, wala tuguti gid ang mga pastor or mga pastol nga maoy magakulikta ng gitawag nga ikapulo sa mga katawhan labi na gid sa mga kaparian. Kundili ang gitagag katungod ni ana sa Old Testament ang mga kabanay o kaliwat ni Levi. Tungod kay maoy gitagaan sa Dios ug katungod niya atong panahon na. Pero kung imong tan-awon nga di gitagaan si Levi atong panahon na sa katungdanan diin sa pagpangulikta ni niining butang nga sugo sa Dios, nahimong napakyas. Napakyas sila kung imong tan-awon. No, kung imong tan-awon diya sa Malakiyas wa man ni masabti sa ubang mga sipdi. Mga agukoy kay mo kay wa ginyo masabti, wa ginyo klaruha ug wa ginyo tatawa ni unsa ni sa klase nga butang nga dapat ninyo nga mahibaluan. Nagsigi mo kutlo nga kamo ang mga kaparian magitaga katungdanan sa paghatag, sa pagpangayo, pagpangulikta nini. Tinuod gi-exist bitaw na nga ang mga kaparian magitagaan og katungod sa atong unang panahon sa mga karaan pangatugod. So kung imong tanawon dinhi sa Malakiyas, basahon na to. Diri sa unang libro sa Malakiyas, no? Chapter 1. Kung imong tanawon, pasiuna nga basahon sa Malakiyas ningon siya diri. Ang basahon ni Malakiyas na isulat sa ika-5 siglo sa wala pa mataw si Kristo, human matukod pag-usab ang templo sa Jerusalem. Ang labing dako nga tuyo sa propeta mao ang pag-awhag sa kaparian o sa katawhan sa pagbag-o sa ilang pagkamatinumanon sa kasuguan uban sa Dios. Klaro kaayo nga ang katawhan nabugnaw sa pagpangalagad sa Dios og nagsugod og hiwi nga pagkinabuhi. Ang mga pari og ang mga katawhan nanika sa Dios tungod kay wala sila maghatag kaniya og mga halad nga angay kaniya ug wala sila magkinabuhi sumala sa pagtulun-an apan mianhi ang Ginoo aron sa paghukom o sa pagputli sa iyang katawhan aron sa pagpadala siyag mensahero nga mag-una kaniya aron mag-andam sa dalan sa pagmantala sa iyang kasabutan. Kung imong tan-awon si Prophet Malakay, giawhag mismo ang mga
kabanay o mismo ang mga katawhan sa pamilyang Levi dito sa Israel nga diin gitagaag katungod unta sa paghatag og sa pagdumala ni gitawag nga ikapulo og halad para unta sa Dios kay sugo sa Dios, pero sa nahimot nabo napakyas og nahimong nagasupak ang mga katawhan mismo ang kaliwat ni Levi. Nanikas kung imong tan-awon rin nangawat. So kung imo makita nasupak na gyud ang mga kaparian sa unang panahon. Bahin sa katungdanan unta sa pagpangulikta ni ikapulo og mga halad, labi na gyud ang mga katawan. So kung imong tanawon sa Old Testament, ang mga pastor di wa tagaay katungod. Kay wa magi-pastor, kay wala pa may mga gitawag nga mga katawhan nga lagad og Dios atong panahon na. Kay wala pa maabot si Kristo. So kining Malakiyas gisulti ni daan sa Old Testament, dili ni siya ikapamakak nga ang mga kaparian mo oy gitagaan og katungod sa pagpangulikta ni ikapulo og halad. Pero unsay nitabo? Nisupak og mismo nanikas kung imong tan-awon. Ug gani nakita nimo gisultihan sa Dios ni mga tawhana nga nanikas ni dapat unta nga magtuman o mubalik unta sa kabubuton sa Dios. Pero unsay nitabo? Gahi gi kay ulo. Kung tayo mong tanawon din ambak ka diri sa kapitulo 2 sa Malakiyas, tanawon nimo. Niyon sa diri sa kapitulo 2. Karon ano sugo alang kaninyong mga pari, tanawag gibalik pag niya pagsulti. Kay ang gitagaag katungod nini sa pagpangulita mga pari gyud sa unang panahon. Wala pa may pastor sa Old Testament. Ang mga pastor sa unang panahon sa Old Testament mao nang magbalantay sa karniro. Mauna ang mga pastol. Kaya ang word nga shepherd, in other word and term, naa diha ang gitawag nga magbalantay sa karniro, in other word, pastor. Mauna sila nagadumala sa mga gitawag, pag-amuma, pag-roller sa pantanang mga katawhan, mismo diha nangalagad diha sa Dios. Mao ni trabaho sa kapastor. Pero tanaw nimo sa Old Testament wala pay pastor nga makita diha, pastol na siya mao na magbalantay sa kaniro. Kana inyong gihimo nga pagdaot sa mga pastor nga diin giingnon ninyo nga wala tagaay katungod. Dili man intaw na pastor kung tanaw nimo ang Biblia sa Old Testament nga pastor nga nagsangyo sa pulong sa Dios, mga magbalantay sa karniro na. Pero kung imong tan-awon diha sa New Testament, ang mga pastor o magbalantay sa kaniro mauna siya tagaan og katungod sa Dios og diin maunay giuna paghatag mensahe sa mga anghel nga gikan sa Dios nga maoy mo bisita kang Maria og Jose didto sa pasungan uban kang Hesus. Kung imong tan-awon sa Lucas, sila magitagaan og mensahe, sila yung naghatod og mensahe ngadto kang Maria og Joseph o kang ngadto kang Hesus nga mo'y gisulti sa Dios ngadto sa mga anghel, sa mga mensahero aron ipahibalo ngadto sa mga pastor o sa mga magbalantay sa karniro ihatod ngadto kang Maria og Joseph ngadto kang Hesus nga natao ang manluluwas pagkadungog ni Maria og ni Jose sa mensahe sa mga magbalantay sa karniro nga mao mga pastor. Nalipay si Maria og si Joseph nga nasayod sila nga natao ang manluluwas. So kung imong tanawon, una gani gitagaan og mensahe, gitagaan og authority gikan sa Dios, gikan sa mga anghel, mga magbalantay sa kaniro, mga pastor. Nya miingon mo pagsulti ngano dili man pari nga imong makita sa pagkatao ni Jesus, ngano di man mga pari mo gitagaag mensahe para mo adto ngadto kang Jose ug Maria. Ngano mga pastor man. Sumunay mo makita mismo gani sa karaang unang last nga libro sa Old Testament ni Malakiyas, makita nimo tanawa unsay gisulti diri bahin sa mga pari. Ningon sa diri, karon ani sugo alang kaninyo mga pari. Malakiyas 2 niya. Kinahanglan inyo akong pasidunggan. Kung dili kamo magpatalingog kanako o kung dili kamo magapasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang kaninyo. Inyong kabuhian gani gitunglo ko naman kini. Tanawa gitunglo naman gani tungod kay nasupak naman lagi ni sila. Tungluhon ko kamo, tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko naman kini kay wala ninyo tumana ang akong mga sugo. Bersikulo 3 ningon siya. Kastiguhon ko ang inyong mga anak o ibagnos ko ang inyong naong sa tae
sa mga mananap nga inyong gihalad o gipanlabog ko kamo uban kini. Kung tingin mong tanawon, gisulti gyapon ni Malakias ang mga katawan, gisama gyapon sa mga katawan, sama sa mga mananap. Kaya kani mga pare usa ng panahon, nagauban naman ni, nagaliman naman ni og mga katawan. O sa giingon din ibagnos daw kuno ang naong dito sa tae og idungan daw kuno sa pag labog. Tanawon nimo. 4 niingon siya. Sa ingon nga paagi masayran ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron sa pagpabilin nga lig-on sa akong kasabutan uban sa mga pari nga mga kaliwat ni Levi. Matod sa Ginoo nga labing gamanan. So kung imong tan-awon, dili na to ilalis nga kanang giingon ninyo nga ang mga pastor wa tagay og katungod. Yes, ang mga pari sa Old Testament, pero sa gihimo nila nanikas, nagapangawat sila sa amdiin sa mga sugo unta sa Dios nga matinumanon sila, wala nila buhata. Tanawon nimo, gitunglo sa Dios. So kana sige mog ingon nga mga pari, ang mga pastor walay katungod, way kabusugan, dili man na pastor nga nagbalantay sa mga katawan, sa mga karnero na, kay wala pa ma-exist ang pastor in the Old Testament. Ang pastor ni-exist lang na sa New Testament sa panahon na sa paghatag sa gasa nga gisulti ni Apostol Pablo. Nga diin gihatag ang 5 kagasa, mga mahimong propeta, mahimong apostol, mahimong ebanghelista, mahimong pastor, ug mahimong gitawag nga magtutudlo. Unsay authority gihatag kung imong tanawon Episo 4 ngadto 1 ngadto 7, paglig-on sa pagsangkap diha sa pagpagkabalaan sa lawas ni Kristo. Ngano nga magiapil ang pare dito? Ngano miingon mong pagsulti wa tagayag authority ang mga pastor sa panghatag ng gitawag pagpangayo ng mga halad? Kay gitagaan nagkatungod ang mga pari sa unang panahon pero wala magtuman, nakasupak. Mga gahi kay mga ulo, gani gitunglo sila. Sakit kay ito nga sulti gingon ni Malakias. Imudmud ang mga naong daw nila ngadto sa tae. Iuban pati ang mga katawan. Mo nagidasig si Propeta Malakay sa mga katawan sa pamilyang Levi nga matinumanon. Ang mga pari, dili lang si Levi mo gihisgutan diha. Mga pari, kauban sa kaliwat ni Levi. So kamo mga CFD Agukoy, tama na sige ninyo panaway sa mga pastor. Oy, kay mga pastor sultian ta mo, nahimong tinuod ang mga pastor tungod kay mauni nag-alimas mga kalag, mauni nagmudmod diha sa espirituhanong butang, mauni nag-atiman, nagpakaon sa espirituhanong butang, og mauni nag-alimas sa mga kasimbahanan. Kamo mga CFD Agukoy, naade mo mga kasimbahan, naade mo mga duna di mo mga kalag nga gialimahan. Ha? Naade mo gitawag nga gihimo nga inyong gialiman, inyong giatiman nga mga katawan. Kanang giingon ninyo mga pastor nga namalik diya sa karaang nga pagtulunan, dili na tinuod nga pastor. Kaya ang tinuod nga pastor dunay giatiman nga mga kalag nga mga katawhan, gialimahan o gimudmod to edifying the body of Christ. Mao nay tinuod nga pastor nga dunay giatiman nga mga katawhan in the New Testament. So kung imo tan-awon nga masigi mo kasuya-suya nang gitawag nga mga halad nga ikapulo kining tithes, dili mo angay masuya ng tithes. Uy, nga naman, kay wa man nagikan sa inyong mga bulsa. Wa man ay gitawag nga gikan sa inyong lalom sa inyong bulsa kamoy ni kuot o gihatag ng tithes. Dili na ikasakit ninyo. Ikasakit na ninyo kung kamo mga Roman Catholic naghataw og tithes dito sa laing tinuhan. Gani, doon ako'y kaila. Manager siya sa usa ka insurance company. Pero matinumanon siya sa iyang ikapulo. Naghatag sa ikapulo iyang gihatag ngadto simbahan. Dili pa na siya nagtuo na, dili pa na magtutuo. Pero nakasabot siya sa ikapulo. Kaya kanang ikapulo, isa na siya kasugo sa Dios. Dili na siya hangyo, timanin ninyo, dili na hangyo, sugo na. Kung imong tan-awon sa Old Testament, nga kinahanglang imong iuli ang bahin sa Dios para aron mauy mo badlong sa tanang mga lumalamoy. Mao bitaw ang ingon si Malakias gitunglo. Kanang tao nga dili mohatag sa ikapulo, tinunglo na na. Gitunglo na na kung imong tan-awon ng Biblia. Gikan sa mga kabuhian, tanan sa tanan natong mga gitawag nga mga income sa atong buhat sa atong mga kamot, kung dili ta muuli ang ikapulo. Sugo na sa Dios, gisulat na niya. So kitang mga tao nga nagigisupak na mahitungod ng ikapulo, nya inyon yung mga pastor walay gitaga katungod, basa mo Biblia.
Tun-in ninyong Malakiyas. Klaro kay giingon diri sa Malakiyas dris GSO, kung imong tan-awon. Kung inyong tan-awon dinhi ang Malakiyas, subayon ninyo mga CFD Agokoys, tan-awon niyo ay mo pagbasa isa ra ka text, hutda pagbasa. Sundi pag-ayo ang istorya para makasabot sa mo. Unsay giingon diri sa Malakiyas 3:10, klaro kay giingon din niyo. Kung tan-awon nimo dinhi sa 8, mangutana ako, matarong ba sa ka tawo sa pagtikas sa Dios? Pangutana niya, dili, apan gitikasan ako ninyo. Tanawa, gisulti pa nanda sa 3, nanikas na daan, kay tan-awon nimo sa chapter 1, yung ngadto sa chapter 2, nanikas na ang mga pari o mga kaliwat ni Libi. Nangawat na atubangan sa Dios. Ingon sa diri, mangutana ako kaninyo, matarong mo sa katawo sa pagtikas sa Dios? Dili, apan gitikasan ako ninyo. Sa unsang paagi, sa mga ikapulo og mga halad, gitunglo ko kamong tanan, kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Klaro kay giingon. Dad-a, unsay giingon? Gitikasan tibok nasod. Pero unsay gisulti sa Dios? Niingon sa 10. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako og makita ninyo, ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang panalangin. Unsa? Dad-a ang ikapulo ngadto sa templo sa Dios. Sumutana ko ninyo, kinsa man di muhatag sa mga pastor nga nangalagad diha sa mga katawo nga diha sa templo, sa mga kasimbahanan? Mga pare, kamong mga Roman Catholic, kamong mga CFD Agokoys, dili katong gialimahan sa pastor nga diin iyang gilig-on ang espirituhanong kinabuhi, nga diin nangalagad diha ni Kristo. Kamo mga CFD wa mo mga lagad, sige ra mo dipinsa, sige ra mo pasikat diha sa vlog. Wala magyud mo'y mga tao nga inyong gisangyawan mahitungod diha sa kamatuoran. Puro raman mo nagisigig dipinsa ng inyong tuluuhan. Na magisigi mo ingon nga mga pastor walay katungod. Unsa may trabaho sa mga pastor nga di nag-ugman na ng mga kasimbahanan? Wala mo masayod giunsa pag-ugman sa mga pastor diin giugman niya ang mga kasimbahanan. Kay kanang mga kasimbahanan bisan unsa nga mga tuluhan, isa na siya sa lawas ni Kristo. Kung nituo siya nga si Kristo yang Dios ug manluluwas, isa na siya sa lawas diha ni Kristo. So kung imong tan-awon dili na ta moingon ta pagsulti ang mga pastor wa tagay katungod. No, I'm not the pastor. Hindi ko pastor kay wala ko'y gidalang nga mga katawhan. Wala ko'y dalang nga mga katawhan o simbahan. I'm only preaching the word of God beyond and between the word of God, which is the truth. Maunay giingon nako nga gisulti lang nako ang pulong sa Dios, not mine. So mo na mingon mo, sige mo ingon nga ang mga pastor wala tagay katungod. Basahan ninyong Biblia. Ibig na ikasupag, kitagaan bito katungod ng mga pare. O sige himo nila, nanikas man sila. Ila magitikasan ng Diyos. O sige ingon sa Ginoo sa Malakiyas 3, sulayi ko ninyo. Dad-a ikapulo ngadto sa mga templo, di ba sulayi ko ninyo, di ba buuan ko kamo sa panalangin, nga walay arang ikadawat ninyo. So mo nagingon ako nga, tama na mo sige pasikat diha sa mga vlog, sa mga ubang gisunod ninyo nga mga vlogger nga mga CFD Agokoys diha nga mga hisgot mo nga mga sulpot, mga pastor, mga iro. Wala mo kay baloon sa kinabuhi sa pastor sa unang pag-ugmad ng mga kasimbahan. Luoy biya kay taon sila. Luoy na lisod kay ang pag-ugmad og paghatag og pagkabag-o paghimo sa pagpagabag-o diha sa mga katawan nga mobalik diha sa ni Kristo. So kamo mga CFD Agokoys, buhatan na ninyo. Dili lang mo sige mo pasikat diha sa vlog. Tistingay ko na ninyo sangyaw diha mga tao diha suot sa presuhan. Mo na di kinakinhanglaw kabaguhan. Tistingay daw kunog duol ninyo. Kung kaya ba na ninyo. Mo na kinakinhanglan og kabaguhan kay mo na mga tawhanan nang ginahanglan og kaluwasan. Nakinahanglan na Kristo kay nakinahanglan na og kabaguhan. That's the word of born again Christians. Not a religion. The born again Christian is the relation between the man and the God. Mao ni gusto sa Dios nga dunay tulay. Kinahanglan imong subayon. Mao nang kinabuhi nga pagkabago. Kinabuhi nga dapat baguhon. That's the word born again Christians. So dili na siya reliyon. So mo nang kinahanglan nato kitang mga CFD vloggers, tanan mga klaseng mga gukoy ding mga CFD. Ayun na mo sige isgotan ang magitawa nga pastor. Kaya ang pastor sa Old Testament dili na siya existing, dili na siya tinuod nga pastor. Pastor na siya, magbalantay na sa karniro. Kaya wala pay pastor kung imo tanawon sa Old Testament. Magbalantay na sa karniro.
So kung tanawon nimo, gitagaan ang katungod in the first place. Primero pa lang daan. Ipadaygan ang mga magbalantes kaniro sa mga angel kay gisugo sa Dios. Adto mo Maria Jose. Adtuan niyo Dios pasungan. Gitagaan na sila mensahe, maayong balita. Sila mismo gitagaan una. Na kung itag makita nimo, anon dili man pare magitaga ang katungod atong panahon na. Mao ni pangutana. Sumura ako'y kadasig sa matag usa. Hiluma og tama na kasigig daot sa mga pastor. Kung gusto ta nga atong palig-uno ng atong pagtuog atong gitawag nga reliyon, buhatang maayo. Isang yaong maayo, isang yaong maayong balita para sa katawan aron makasabot sila unsang katuyuan para sa tanang tao, unsang kabubuton ni Kristo diha sa matag usa kay kinabuhi. Para makabaton ug makaangkon og kaluwasan. Sumura ako'y kadasig sa matag usa, labi na gid sa mga CFD vlogger, sa tanang mga followers sa mga CFD vloggers, ayaw mo dahil mo komento, ayaw mo pagtutuo ng mga gipalo ninyong mga vloggers. Susisad mo sa pulong sa Dios. Kay dili ra mata halos tanan historical ta mag-base. Do na tay gitawag nga historical, base is the word of God. Mo na tan-aw nato. Mora lay basihan. So, mora ko'y kadasig sa mga dudong, mga inday, mga manoy manang diya. No? So, moro to'y kadasig nako. So, tuon tag mayos pulong sa Dios. Ninya, tuon ta ba sa ta? Dili lang isa ra ka istorya, tibuok istorya atong tan-awon. Mao nay tinuod nga nagtuon sa pulong sa Dios. So, moro to daghang kayong salamat. Salamat sa inyong pagpamati. God bless us all.